Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan diha sa kahanginan. Ako si Father Richie Gamaya, nakiguban kanyo ni atong tawgon natong special edition sa atong tingog sa Magbalantay. O siguro daghan na kaninyo nakabasa no sa ato ang gipost sa atong Facebook o ang uban sa mga emails na siguro napasa sa inyong mga amigog amiga, mga higala. Kining gipagawas bago pa kayo, labas pa kayo, kagahapon pa lang gyud pizza 20 sa Mayo, gitituluhan kinig Pastoral Advisory number 8, guidelines to be observed during the resumption of public liturgical celebrations in our churches. Kanya nindot kay mga igsuon, salamat yo kayo bulahan ta nga uban nato karon ning atong special edition ang atong halangdon gyud og maabtikon nga Arsobispo sa siyudad sa Davao ug CBCP President, walay lain ang atong mahal nga Arsobispo Archbishop Romulo Valles. Mayong adlaw, Archbishop. Mayong adlaw, Father Richie. Mayong adlaw kanyong tanan, mga suki nga tigpaminaw sa atong Catholic radio station, DXGN 89.9 Spirit FM, ug katong suki nga tigtanawan sa atong live streaming sa maog yapon nga Sibyaanan. Mayong adlaw kanyong tanan. Salamat Father Richie sa imong introduction sa kining bag-ong gipalabas, bag-ong gi-release nga mga guidelines sa panahon nga magsugod na kita pagsaulog sa atong liturhiya, labi na ang santos nga misa nga ang kadaghanan, ang faithful, ang katawan in attendance. Father Richie, medyo dugay-dugay man gyud ta mga kaigsuonan no, nga medyo nawa gyud ta sa panag-uban physically sa March atong 15. mga santos nga misa. March 15, Sunday. Sunday. Kwan pa gani, anticipated mass. We Anticipated began mass, kadumdum 14. ako may nag-announce March 14 sa hapon, Saturday. Wala na anticipated mass. O nang pagkakitaan ni Bishop sa mga tao, no, daghan kay mga pangutana busa siguro karon tukion na mo ni Archbishop unya kay si Archbishop ni agyud mismo sugod ta mga kaigsuonan sa mga unang linya, mga guidelines siguro ipasabot ni Archbishop unya naka-bold bang yun ning presume diri nga word, Bishop, these guidelines presume that nga in the event mauna ingon in town sila kini mga staff sa DXGN ko si Maan, si Dexter ug si Janjan nga pag-release daw daghan kay mga tawag nga uy magmisa na bata, wala pa. Nag-hope kita nga makasaulog na kita sa misa with the katawhan in attendance, pero wala pa. Mao na mo singit ko Father Richie, kung mag-behave ta panahon sa GCQ o ECQ o naka-learn tag mga lessons sa ECQ kanat ang dili lagi suroy basta unnecessary unya the custom of face mask, social distancing, etc. nga intaw na nga tong mga kadaguan sa city ug health office nga naningkamot nga madisiplina ta niya na hope kita nga kung ato nang tumanon mokalma ang epidemya dinhi sa Davao, siguro moabot kita sa MGCQ. Mao man na. So, kana gipaabot pa. So balik ko na ko ang punto na dalian ako natabian o daghan na expanded nga mga sulti-sulti. Wala pa. Pero nagunata og padlabas ni mga guidelines naaman po'y butang nga angay pangandaman gyud. Dili ni pwedeng idiretso. Dunay mga even physical things nga andamon, way labot sa attitude ana, pero mao na nga dili pud mahimo nga ura-urada mangandam ta ana. So kalma lang kamo, wala pa schedule, magampo pa ta nga mahitabo na in the event. Unya ingon si Father Richie, i-presume nga in the event nga mahitabo na dunay laing presumption pod nga lagi ka na nga tong nakatuna akong gamiton ang punong nakatuna face mask, social distancing, urag second nature unta nato na social distancing, hand sanitizing, ug makita rin yung tanan diri ato nang i-appeal sa atong paagi pagsaulog sa misa. Now sundon nako Padre Richie gibutang dinhi ang CBCP for the entire country nagpalabas pod og set of guidelines
mao bitaw na ambot maglibog mo. Doon na naman tay sample proposed guidelines kay palabas ba April 20 trial to ambot na kita maka nag-circulate. Ako ganing Yes, gyud Bishop. circulate to trigger. Pero kay balo ko nga magpaabot pa kita sa murag more fuller, more developed set of guidelines. Mao ni So dito ni gibashi Bishop no? Usa Yes. sa gibasihan Oo, ang sa gibasihan, recommendation sa CBCP. kay ang tinuod pod katong atong una usama ta si pinakauna po dili anta ang bugero ba nga nagpagalabas April 20 pa akong gisubmit dito sa nagdraft. Ang katong karaan nga guidelines na to usa to sa mga kanang gitan-aw Gibasihan nila. Unya pag katong kwan unya nagtrial pod mi guidelines unya giretoke kini kaduha pod ang CBCP unya kini karon ang murag more mature kintang kanang formulation sa guidelines nga gi-release niya to May 16. Mao na pagka-official release pod bag-o lang ba May 16. May 16. Karon Wapay patong- simana. Wapay simana amo pong gipaspasan pog pag aligned og dunay additions ang atong set of guidelines nga mao ni gi-release karon. Tama So mao na. gipanday gid ni mga Bishop kaya ang Gipanday. atong practice din tan-aw sa CBCP. Oo, tanaw. Unya, Sa gibalik BCP. na pod Oo. tan-aw nato Yes. din. Apil man kupod sa nag pre-editing sa CBCP unya nag-teleconference mi May 16. Kana May 16. May 16. Gi-approve ni sa CBCP Permanent Council kining katong guidelines nya gi-release pagkagabi niya ana. Unya paghuman na 17-18 gi-trabaho pud namo ni. Di po Para- ba tingala ang mga naminaw na to Bishop no nga ang CBCP ni-approve ni ani kay presidente naman sa Davao. Naman sa Davao ang CBCP president. So dili gyud foreigner ang atong arsobispo ni ani. Sa kuan kaning pagsulti ani pagsulti. sayo nako ba kay kami man pipila ka buok may mga 14 ka buok nag-scrutinize atong katong CBCP guidelines. Online gihapon Bishop no, sa inyong meeting. Naanad po ko ng online karon no. Nya ipurbahan na mo. Busa ang mga elemento sa CBCP guidelines sayo nako ma-recall sa pag-finalize sa atong guidelines pod karon. Okay. So nauna ang Bishop, Yes, Bishop yes. ang pag-celebrar hopefully sa Santos nga misa. Okay. Yan na ay number 1 diri no ang pagsaulog nato sa masses, anticipated mass and daily masses. Okay. At salamat Father Richie. Mo ni number 1 din na ang murag particular na po general consideration but mga particular sa pagsaulog sa misa. Now, Sunday masses ang titulo and anticipated masses and daily masses. Katong unang gipagawas na kong guidelines, Sunday mass ra to. Ambot akong magdugay ta ani kanya. Paguman niingon ta kung social distancing pila ra may masud sa simbahan. Pila ra may mamisa pod nato sa adlong Domingo gyud. Busa daghang ginangalot aton saon nato ni pag-accommodate pagpasulod sa tanang manimbahay labi na gyud sa pagsugod siguro nato og kuan resume puno gyud. Busa paminawa pag-ayo ni karon kay gigamit ang canon law nga ang obligasyon kinta ang atong kanang obligasyon nga musimba gyud og Domingo, di ba? Giingon dire, una imo nang matuman you fulfill that obligation to attend mass. Gisuspend ba na karon? Wala man tay obligasyon karon. Kado ba nang dili ta kami sa publiko, walay sala ang mga tawo na kay in difficult situation man. Dili ka makonsensyahan Dili ka kay- makonsensyahan. Ang ubang mga tao wag ko sabot na o kasimba pero wala. Ingon man ang balaod nga di naka sa barko. Daw Domingo nga mo ambaka kay musimba ka sa kuan. Mao na nga. Dunay pero kung makasimba ka, kung itugot na magsimba, lisod gihapon karon kay na social distancing man gamay ra makasulod sa capacity sa simbahan. Busa kining guideline nagaingon. Okay. Imong matuman na ang obligasyon sa pagsimba sa adlawng Domingo sa pagtambong sa adlaw sa misa sa adlawng Domingo gyud. Mo na yung number 1. Number 1. Number one. Alas 7 ba, alas 8, alas 9, alas 10, alas 5 adlawng Domingo. Balik ko nako matabang ba na bisan pag napulo kami sa nga katunga ra may sulod sa simbahan. Busa mabalik-balik ang pangutana unsaon nato na. No.
Mautong sa unang guidelines set katong trial ningon nga pag andam-andam nga i-multiply magbutang tag bag-ong schedule sa misa, mo lagi na nagpangalot ang ulo, pila ra kay na itong masuksok, pila ra kay mapadaghan na to. Kining bagong guideline, gitabangan sa mga canon lawyers na ADI sa balaod. Busa mga igsuon paminaw. Di ba nagatuma naman ikaw sa obligasyon sa Domingo, pinaagi sa anticipated mass sa Sabado sa hapon? Di ba? Correct pa Richie? Giingon diri nga gitugot, special, nga kanang anticipated mass, pwede schedulon sa parokya pila kami sa human sa alas 12 sa Udto Sabado. Ikaw akong sounding board ha? Ikaw sounding board. Kung sakto ba ko? Yes. Sa ako ha, isip pare. Okay, Bag-o ni mga igsuon kay sa una na anad ang sunset. alas 5 or alas 6 ang sunset. atong anticipated mass. Yes. Sa to pagkaroon Bishop, ala 1 o 12 basta human sa alas 12 sa Udto sa Sabado. Schedule na ka. Ikaw mag-spread Anticipated out, ana. Nya, using the liturgy of Sunday. Instead of Sabado sa kahaponon, kangit-ngiton, kanang si liturya, butang ni mo kuan. Alas 12:30, alas 2, alas 3. Takadaghan ang mapuno. Sunday na ni. Sunday na. Okay. Klaro man, kuhitan lang ko. Yes, Bishop, ikaw yes. may sounding board na ko. Now, mauna sa Sunday itself, o kining expanded nga time sa anticipated mass. Unya, niingon pagyod, gitugot, pinaagi sa obispo kung iyang himuon, i-implementar sa iyang diocese, nga ang evening masses, misa sa gabi, sa Miyerkules, Huwebes, Biyernes, evening masses. Kana bang marag kwan sa anticipated mass? Usually mga alas 5, alas 6 sa gabi. Wednesday, Thursday, Friday. Kana pong misa ug motambong ka, fulfilling Sunday obligation. Daghana. So pwede naming magmisang mga pari pananglit Wednesday, Thursday, Friday, evening unya ang liturhiya nga gamiton sa Domingo Bishop. Domingo na. So maabot nga Domingo. Okay, puro man na extended anticipated mass. So ako nga laiko nga mosimba ana unya Domingo ang misa bisag adlaw pa nga Miyerkules kana or Huwebes o Biyernes, dili na kinahanglang mosimba pa ko sa adlaw Domingo. Dili na. Kay katabang gini sa pandemya. Sa epil kay magdasok ta. Mao na nga nagatubang ko nimo karon makatabang ang DXGN ni ani karon nakasabot na ka sa provision sa guideline. Ang mga pare nga naminaw karon ayuhon ang yung schedule, spread out inyong schedule, unya i-announce gyud nga mao kini. So Domingo pa lang na atong naisgutan ha. So mopahuway sa mekadyot ni Archbishop kay ingon si Archbishop nga kanina nga daghan jud tang buki kion to kion ani. So Domingo pa man to pero idugangan pa na ni Archbishop niya. Pahuway sa ta mekadyot balik ta human ini mga igsuon.